So alright now, what's up mga idol, no? So bali dito po mga idol, may nag-comments po dito sa ating YouTube channel mga idol na yan oh, ito po mga idol oh. So basahin natin mga idol. Sabi niya mga idol, siya pala ay Bisaya mga idol, no? Murimit pa kaana dol sa 7-Eleven sa tibuok nimo nakita sa adlaw unsaon man naa ka video. So karon mga idol atong buhatan og video mga idol, no, kung unsay buhaton niya mga idol or unsay buhaton nato, no. Yang pangutana is murimit pa ba daw ta sa atuwa mga kita diri sa Maxim mga idol. So kung masultian idol is dili na ta, no need na ta madto sa opisina sa Maxim or no need na ta mag-remit sa 7-Eleven or unsa pa na diha nga remittance ya mga idol. Kanang atuang mga kita karon mga idol, kanang makita nato gikan sa mga pasahero is atuan na siya mga idol. And then ang share sa Maxim an idol is kani nga apps na to sa Maxim, no. Ato ni siyang, di ba, atuan ni siyang paludan o kung sa apps ta magpaload is minimum is 20 pesos. Kunya kung sa 7-Eleven ta is ang minimum is 300. So ang Maxim dol adto na siya magdeduct dito sa ato ang apps. Kaya katong ipang-load na to, ma-convert naman to siya coins, no. So ang Maxim adto na sila magdeduct sa ato ang coins. So like for example na atay ma-complete nga booking na worth of 100, no, nga nakuha na to. Then like for example lang ang imuhang commission is 15%. So ang katong 100 ang makuha nila sa coins na to, sa load sa tuang apps is 15%. So sa 100 15 ilang kuhaon dire sa apps dol, dire sa coins na to sa apps. Din ang katong 100 nga gibayad sa tuang customer is atuan na to siya. So ana lang siya, no. Ana ra siya ka simple dol kung kuan kanang magbiyahe ta as a Maxim rider. Ang uban nga kuan, ang uban nga apps like for example anang usa diha basta ang uban man dol is mag-remit pa na sila sa 7-Eleven or ila pa nang ipadala dito sa ilang opisina ba ng uban diha kanang ilahang mga gipangkita. So ang atuwa is no need na ta mag-remit sa ato ang kita. So kanang mga gikita na to kanang adlaw dol is atuan na siya padolong. And then like for example kung mahurot na imuhang load dire sa apps na to sa Maxim or mahurot na imuhang coins, so magpa-load na sa ta. So inana siya ka simple dol, no. Sa pag-load dire sa apps dol na ay tulo ka paagi kung unsaon pwede dire mismo sa apps. Mas nindot dire sa mismo sa apps dol kay ang iyang minimum is 20 pesos. So pwede ka magpa-load dire og 20. Pero kanang 20 dol dali ra ka na siya mahurot. So like for example magpa-load ka 100. Pwede ka dire sa apps. Pero kung sa GCash ka, ang minimum is 300. Kung adto ka sa 7-Eleven is ang minimum sa 300. So ano ra siya ka simple dol, no. So daghan kang salamat dol sa pag-comments nimo dire sa atuang YouTube channel dol. So thank you kayo, no. So shout out kay sa man siya in our Brit. So man siya basta shout out nimo dol, no. Shout out sa imuhang pag-comments dire. So pinakanindot nga pangutana dire dol. So daghan kang salamat. So ana lang dol. So salamat og amping sa bayahe. All right.